side. Okay lang. Ay, oh, probinsya kayo. Nindota, probinsya gyud. Langit sa Ginoo, palita dali ko. Marbel. Dari kasot. Galing dari. Amazing grace. Rock City of Coronadal. Yan. Di mo anak, uy, mo nagtanaw dali sa mga view. Kung pag ingon ani good biyahe, ito katulog. Ay gusto na akong maano ang mga view. Kita.